Hello guys. Chill lang muna. Chillax. Oh. Karon guys, wa man may motor. Oh, nang lakaw na lang may. Gusto ko mo experience na hindi may magmotor. Gusto daw niya mag-experience kuno nga mo lakaw nga dili magmotor. Nganong ganahan mo ka mo experience nga maglakaw nga walay motor? Kanang bangis ba? Atsa. Yeah, kanang same sa unang panahon. Mag-commute ko ba? Kaya akong ipag-feel, ay gusto ko ma-feel ilang pangbuhat na mag-commute. Bitaw no. Mas maya sa gina mag-commute panag siya. Ay gusto ko kanang same sa unang panahon na mag-jeep pra silang nanay tatay ba? Mag-jeep pra mo ni nanay tatay ba? Oh, mao gyud. Pero di lalim day guys, kining dili na ta kayo maanad og maglakaw-lakaw, magsakay og jeep. Pasahiroan kay kasagaran magmotor man. So karon na experience gid na mo unsa ka kutas. Di ba? Yes. Gusto man ni na po guys. Bitaw, gigusto na mo ni amo ini gisabutan ni Wana. Asa man ka Wana? Okay guys. So karon guys, nanami sa pasahero padung Kulon. Unya Kulon padung sa SM City. Mao na guys ang gisakyan guys. Okay guys, kami pang tulo ang pasahero. Tara. Guys, mao ni ang Gaisano Kulon, Metro Kulon. Okay. So, going na punta para SM. Wana, asa tawa na pa dong? Sa SM. Namin karon diri guys, no? Naguwat mi sa pasahiruan para SM. Mao ni Kulon, Gaisano South ug tuwa sa Atbang. Waiting ta guys. Sakay kayo. Ay 01K pero jeep pasahiruan dili aircon. Okay na? Ito na. Ito na. Asa man? Why? 01K. Pudra lang. Jeep na pod mi. Dili na pod mi sa aircon. Kubot na kayo kung Ano guys, naabot na gid mi sa SM City guys. Yan na. Dugay na kawan na kaani din na, balik. okay Na. na. SM City. Yehey. May mga lingaw guys ba? May mga kwarta, nya aga suroy-suroy. Isay kasultin mo be. Hindot kaayo. Hindot ko kayo. Ito may nakanindot. Lapad siya ba? Dili siya. Dili para sa side no. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.